The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. 2 Timothy 3:16-17. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 2:15. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you are taught, and overflowing with thankfulness. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Your word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. But be ye doers of the word, and not hearers only, deceiving yourselves. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Do not boast about tomorrow, for you do not know what a day may bring forth. Lord, make me to know my end, and what is the measure of my days. Our life, one life for Christ, is all I have. One life for Him so dear. One life for doing all I can with every passing year. It's not how long you live that counts, but how you live. Life is a vapor that appears for a little time and then vanishes away. Sa dili pa kita sugod sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon o pagsusi ingon nga magtotoo. Gimanduan ta sa Dios nga atong susihon tong kaugalingon kung na po ba kita mga sala nga gitinir sa atong kalag. Sala ba sa nauna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Kini mahimong babag, a stumbling block sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, hinganli, isugid ang tanan nimong mga sala nga nahimo, o garon ikaw mandam, o ikaw usab higala nga wala pa kaluwasan. Gidapit ka sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Acts 16:31. Umani mo buhata ka na, andam no sabi ka magkasalmot sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, busa sa hilo magampo ta.
Amahan na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan. Sa kinabuhi nga among gilugwayan ang tuning gayon nagipabuhi mo pa kami. Gumikan sa imong tuyo sa among kinabuhi. Gumikan lamang sa imong kaluoy ug sa imong gugma ug sa imong grasya. Dili kami takos o Dios nga mabuhi apan gumikan sa imong plano nga the best and the highest. You made us alive because of your plan. Busa, nihining adlaw Diyos, ubo sa among paubos sa among kaugalingon diha sa imong otoridad, sa imong mga pulong. Andama kami, atagi kami sa concentration, sa pagtutok, pagpunting lamang sa among pangunahuna diha sa imong igatudlo kanamo ning adlaw kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among manluluwas. Amen. Mayong adlaw kanyong tanan mga higala, mga kaigsuonan diha kang Kristo, ug padayon kita sa atong pagtuon niining atong topic nga giduputan sa taon na. The topic, the dynamic spiritual life of believers. Ang mabulukon, kulbahinam, talagsaon nga espirituanong kinabuhi sa mga magtotoo. Okay. Sa atong pagpadayon, ining paghisgot niini. Atong gibiyaan ang atong gisgutan kagahapon ang bahin sa Episo 1:3 nga kita patutukon pag look forward niya ng ato na karon nga tigom nga mga kamatuoran nga niya na natigom sa atong kalag nga umikan niini mao kini ang atong magamit sa atong adlaw-adlawng panginabuhi ngadto sa sirkumstansya sa atong panginabuhi o kita tutok ngadto sa unahan nga atong madawat ang maximum spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Mao na ibot pasabot sa Episo 1:3. O diya sa Episo 1:11, naghisgot ka na sa inheritance that God predestinated for us, nato nga mga magtotoo. O diya sa 1 Juan 2:28, nagaingon usab ka na, now little children, abide in Him, that when He shall appear, mo na kini ang judgment seat of Christ. Okay? We may have confidence and not be ashamed before Him at His coming. Meaning, judgment seat of Christ. Mo kaning pasabot at His coming. Abi nimo, whatever happens in our present life, ang Dios ana agyutuyo alang niya. God has a purpose for that. Inumdumi ang naitabo ni Joseph. He took everything with patience and ended up to being promoted as unsa. Gipromote si Joseph ingon nga Prime Minister of Egypt. Grasya kana. And God can bring about that promotion to anybody nato nga mga magtotoo. Anytime nga iya kining hatag diha kini sa kalit lamang kung na kanay capacity, na kanay katakos, so you will be promoted. Kaya kining promotion is part of what? Spiritual blessings, right? So, mao ni nahitabo ni Joseph. Ihimplo lang si Joseph dini. He took everything with patience. Nagpailubon si Joseph. O unsa ni sangko inoon kadto nga siya giuswag, promoted ingon nga
Prime Minister sa Ehipto. O kana, grasya. So, unsa to'y policy sa Dios? Grace. Policy ni Satan? Evil. So, nagaatbang. Ikaw na sa taliwa, papilion ka niya na. So, what again do we mean by the word grace? Ato naman yung i-define kagahapon. Grace is all, by the way, ang tanan that God is free to do for man. Nga ang Dios gawas nun sa buhaton niya ngadto sa tao, binasihan ang unsay nabuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Ang definition sa English nini mo kini: grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done on the cross. Mo kana gyud ang iyang definition sa grasya. O ganto na magi spell out usab kagahapon because of a Bible scholar who also said that grace means unsa? God's gift to me, received by faith, available to everyone, comes through Christ, extended for all eternity. O ang ubang mga magtutuo sa gi-define nila ning grasya, ang karaan kining definition nga God's riches at Christ's expense. Sa laktod ng pagkasulti, in short, grace is what we do not deserve. O ni kanunay na itong balik-balik. Grace is what we do not deserve, we do not work for, and we do not earn. Or, it is God's undeserved favor to man. See, undeserved. So, it's grace that we are still alive. Buhay. Kita karon gumikan lang sa grasya. Right at this very moment. So, kung ang usa mangutana, why are you still alive? Well, tubaga, grasya. Because grace is likewise defined as the plan of God. Plano sa Diyos. Ang plano sa Diyos, grasya. Ang grasya, plano sa Diyos. Hence, kitang mga magtutuo, buhi pa kita hangtod ning higayuna, gumikan kay ang Dios anaay plano sa atong kinabuhi. Alang kanimo nga dili magtutuo unsa man, ngano man gipabuhi ka pa man. Dili ka pa magtutuo, you are an unbeliever, but ngano man gipabuhi ka pa man sa Dios. Tungod kay ang tubag nini, tungod kay ang Dios anaay plano sa imong kinabuhi. Nga, unsay iyang plano? Nga ikaw maluwas. Mao ang plano sa Dios alang kanimo. God made you alive until this moment because He has a plan for your life, that you be saved. How? By believing in Christ only. Faith alone in Christ alone. Kaya nainumdum baka nga niya atong gisgutan sa miagi nga adunay 7 ka gipadayag nga mga kabubuton sa Dios alang sa katawan, alang sa human race. Unsa to? Una nini kabubuton sa gipadayag ang revealed or declared wills of God. Una nini nga ang tanang tao unta matao pag-usab, born again. Ang sunod, ang born again nga magtutuo na maunsa, mabinalaan, be sanctified. Unya, sunod, kabubuton sa Dios, gipadayag ang kabubuton nga ikaw nga magtutuo na kontrolahon sa Espiritu Santo, dumalahon sa Espiritu Santo, controlled by the Holy Spirit. Unya, sunod, it is a declared will of God nga ang tanan nga mga magtutuo magampasalamat sa tanan for everything. Nya, unsa pa? It is God's declared will that a believer trust in the Lord. Musalig sa Dios.
na diha sa Proverbio 3:5-6, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your paths. Unya, ang sunod nga declared will of God, nga kitang mga magtotoo muantos. Duang kaklase ang pagantos. There are two kinds of suffering. Suffering for blessing and suffering for discipline. Kung ikaw ana nagalunang sa sala, kanang suffering nimo karong giatubang, sinati, discipline. Apan kung ikaw walay sala, na ka nagpuyo sa operational divine dynasty, sa protocol plan of God, ikaw nagaantos kanang pagantos sa panalangin. And then ang ikapito nga declared will of God, iyang gipadayag nga kaubuton nga ang magtotoo magmabungahon, be productive. Duha pud ka klaseng production, human production o divine production. Ang human production, ano sa man human production? Anything and everything a believer does outside of the plan of God is human good. Tawanon nga mga mayo. Apan ang divine good also is anything and everything a believer does inside the operational divine dynasty. Mao na divine good. So, imong makita that numbers 1 in God's declared will is that all people be born again, be saved, maluwas. Kabubuton sa Diyos nga ang tanan maluwas. Unsay gisulti sa 2 Pedro 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Nga ang tanan unta maluwas. Naiunta diha tungod kay naman tay free will. Na may uban tong dili magpaluwas, ang uban magpaluwas. It's a matter of choice. And once you get saved, human ka maluwas, you now are supposed to grow in your spiritual life. Ang gisulti 2 Pedro 3:18, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Ug ang 1 Timoteo 2:2 nag-iingon usab, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. Verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God our Savior. Now, adto ra gud ta sa Colosas 3:14. Ang Colosas 3:14 nag-ingon, beyond all these things, beyond, kanang beyond diya is EP, above and beyond, okay? Sobra pa, labaw pa. Beyond all these things, put on love. Kaning love din yung gisgutan, this is virtue love. Put on love, which is the perfect bond of unity. Now, kining virtue love, by the way, is the advanced spiritual life. It is love that God has provided. Inomdumi ang bersikulo, we love Him because He first loved us. Okay. Now, ang Roma 5:8, may nungdanon kay kining mong bersikulo, nagaingon kini, but God demonstrates His own love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Kanang Christ died for us mo na ang ingon og unlimited atonement, pagtubos nga way limiti, way kinutuban. You see, believers should have one point here nga atong dado nimo, kita mga magtotoo gikinahanglan nga naatay rapport. Ang bot pasabot ning rapport
na kay personal harmonious relationship with God. See? Gikinahanglan. Namo na nga, pangutanon ta ka na ko, karon, do you have not rapport now? Personal, harmonious relationship with God. Remember, we are facing, kita nagatubang sa hustisya, sa gugma, o sa pagkamatarong sa Dios. God's justice, love, and righteousness. O kining rapport nga itong gisgutan, nagasugod ni started at the point of salvation. O kini magapadayon dinhi sa atong phase 2, believer's time, believer in time. O kini mahuman, it will end at the terminus ng phase 3 of God's plan for our life. Hay maning phase 3 dito sa eternidad na. See? So, ang ay gyud natong hinumduman kadtong tulo ka adjustments ngadto sa hustisya sa Dios. The 3 adjustments we members of the human race have to make towards God. Members of the human race, tanang katawan, believer or unbeliever, okay? Apan kini gitarget gyud ni mo ikaw nga dili pa magtotoo. You have to remember that we are facing 3 adjustments. Ang una nini kaning mga jogjog, satjog, ratjog ug matjog. Unsa man ning satjog? Well, satjog is spelled out as salvation adjustment to the justice of God. Mao nang satjog. So kita nag-adjust sa hustisya sa Diyos pinaagi sa pagdawat sa kaluwasan. Salvation. Okay? Mao nang satjog. Ikaduha, ang ratjog. Unsa man ning ratjog? R-A-T-T-J-O-G, ratjog, stands for rebound adjustment to the justice of God. Nga atong hinganlan nga atong mga sala, aron kita malimpyuhan sa Dios. See? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Excuse me. So mao kana ang ratjog, rebound adjustment to the justice of God. Ug ang ikatulo, mao ang matjog. Unsa man ning matjog? Maturity adjustment to the justice of God. Maturity. Spiritual maturity ang buti pasabot. Okay? So kining tulo, 3 adjustments to the justice of God. All members of the human race has to face these 3 adjustments. Salvation adjustment to the justice of God, rebound adjustment to the justice of God, maturity adjustment to the justice of God. Okay. Ninumdum ka ba sa bahin sa gugma alang sa Dios? Personal ka na. Kung may gugma ta sa Dios, that is personal love. Love, personal love for God, ang tumong nini is vertical. Paingon sa itaas, vertical. Apan ang impersonal love for man, kay kung kita may gugma na sa atong isig katao, nginganlan ka ng gugmahog impersonal love. Gugma na to sa Dios, personal love. Gugma na to sa isig katao, impersonal love. So, ang personal love for God is vertical, paingon sa taas. Apan ang impersonal love for man is horizontal, tulid. Okay? If a believer only has human love, ang human love is mao ni pseudo love. Okay? If a believer only has human love, it originated from unsa? Katong tulo ka arrogant skills. Unsa kato? Inomdom ka sa tulo ka arrogant skills. Arrogant skills, self-justification, self-deception, and self-absorption. So kini mao ang kaatbang ni sa tulo ka spiritual skills. Ang tulo ka spiritual skills, una nini, spiritual self-esteem.
Sunod, spiritual autonomy. O ikatulo, spiritual maturity. I hope na di na ninimo kalimtan. Okay? Kaya importante kaya ni sa atong pagpadayon sa paggamit sa pulong sa Dios. So again, the three spiritual skills, spiritual self-esteem, na kanay self-worth sa imong kaugalingon, na nakay ingnon ta kumpiyansa, na nakay pagsalig, labi na sa imong personal sense of destiny, spiritual self-esteem, na kay doktrina, makalingon sa imong kalag, spiritual self-esteem. Ikaduha, mao na ng spiritual autonomy, nga na kay pagsalig sa uban, wala ka magsalig. Di nagkakinahanglan mo dagan pagka sa imong pastor o imong higala, imong isuon. Dili. Kaya ang pulong sa Dios, mao na nakapahimo nimong autonomous, nga independente ka na, nga ikagawas nun ka na, awa na ka magsalig sa uban. Okay? Ang pulong sa Dios na diha sa imong kalag, anha ka mo kanang mo dangop. Okay? Adto ka mo dangop, dili ka mo dangop ka sa tao. Wala. Adto ka mo dangop sa pulong sa Dios nga natigom na diya sa imong kalag. So mo na spiritual autonomy. Autonomous ka na. Okay? O kaya katulo, spiritual maturity, ikaw pagkahamtong espirituanon. Sulig-on ka na sa imong unsa. Imong baruganan ingon nga Kristohanon. Natiman sa imo ng pagpadayon sa pagatubang sa circumstances kinabuhi, na amang gyud mga panahon nga testingan gyud ang imong pagtuo. Okay? Testingan man gyud sa Dios. Di man mahimong di testingan. So ayan gyud sa Dios kung unsa kalig-on na ng imong pagsalig ngadto kaniya. Apan matud pa sa 1 Corinto 10:13 nga ang Dios dili mohatag nimo og pagpiit nga sobra sa imong makaya. Dili. God never sends more pressure to you than you can bear. But on the other hand, sa laing bahin, He sends enough pressure to accelerate your spiritual growth. Ang tuyo niya na, nga gipiit ka, pag-testing, pagsuway sa imong pagsalig niya, apan dili lagi ka testingan sobra sa imong makaya. Imo bang mahimo, imong madaog, no, nagingon sa 1 Corinto 10:13. Now, hinumdumi niya, notice, what God does not remove, pananitan na kay pagantos, kanang maong pagantos, nasud na sa unsa, panalangin. Okay? Suffering for blessing. Di man niya, duha ka klaseng suffering. Suffering for blessing o suffering for discipline. Okay? Kanang discipline, kung naa kay sala nga wani mo isugid sa Dios, kanang imo ginagihawiran gihapon, then naik pagpanton sa Dios nimo. Okay? Anak ka man niya, pantunon ka, o pailhon ka, apa kanang paamguhon ka, nga anak, sugid na kay nagtinir kang sala. Okay? Apan wa ka manumaling. Okay? Mao nang kanang imong pagantos at that state, mao ni suffering for discipline. Kasabot ka? Apan kung nagaantos ka, unya wala kay nahimong sala, you're free from any sin, mental, lingual, ug overt, ikaw, samtang nagaantos ka, kanang pagantos sa panalangin. Suffering for blessing. So, samtang ka na. Okay? So, hinumdumi ni nga, what God does not remove, He intends for you to bear. Okay? Ngawa niya, tangtanga, iyang kabuton nga imo usa ng sagubangon. See? Now,
Okay. Diya sa 2 Korinto pod 12:10, 2 Corinthians 12:10 kini nagaingon. For this reason I find contentment in weakness, in slanders, in persecutions, in stresses in behalf of Christ. For when I am weak, then I am powerful. Now, kanang contentment diha, okay? Mao na ang capacity for happiness. Capacity for happiness na nakikatakos sa pagkalipay. It is the believer's satisfaction with the blessings God gives him. Og si Ginoong Hesukristo, samtang siya nagbitay dito sa cross, si Ginoong Hesukristo na nag-iya, he possessed kining maong contentment, okay? While being judged for the sins of mankind. Na si Hebrehanon 12:2. Okay? He possessed that inner happiness. Kanang contentment, capacity for happiness. Iya kadtong gisinati samtang naga-gisya niya tong kapait nga iyang giaguman alang sa atong kaluwasan. So, ato lang gisingit kining maong puntuha kay mahinungdanon kini pag-ayo alang sa atong kaligunan sa atong baruganan. So, atong timanan, atong giingon a while ago nga if a believer only has human love o tawhanon ra nga gugma ang tinuod niya na pseudo love man kana, kini nagasugod gyud, it originated na dito gyud mag-una gikan sa self-justification, self-deception, o self-absorption nga 3 arrogant skills. Now, so kanang maong magtotoo, that kind of believer has no virtue love. Kita nimo? Mo man siya virtue love. So, ang iyang love nga gigamit mo ng human love. So, balik ta sa Colosas 3:14. Beyond all these things, put on love. Virtue love, ha? Timan nila. Put on love, which is the perfect bond of unity. Now, when the Bible talks about love, paminaw, sa diha nga ang Biblia mo hisgot, bahig, gugma. Kining maong matang sa gugma mo na ang virtue love. Kining virtue love, di ba nini? Ang virtue love, resulta ni or a byproduct sa imong pagka-advance na sa imong spiritual life. Advance na, marakag tuwan na ka sa unahan. Okay? You're no longer a baby believer or adolescent believer, but you are now spiritually mature. Advanced spiritual life na mo na nga sa dihang pagkabot ni mo niya na managiya ka na nining virtue love. Now, kining maong matang sa gugma nga itong gisgutan is not what we use humanly, dili sa tinawhanon, meaning emotion nga kung may humata mo gamit mong gitag emosyon. Now, tingali mo yun, ano man na siyang against magyud sa emosyon. Nawa ko, dili ko supak ng emosyon. In fact, ang emosyon is part sa atong unsa kinaiya ingon nga mga tao. Paggamiton ta ning emosyon, ang buot ipasabot natong we try to point out is kung imo nang hatagan og pasiuna nga pagtagad. If you make it as your priority, ang emosyon ay mo dumala, there is another story na na. You see? Mao na nga, kung ang emosyon lagi mo dumala na nimo, you are in trouble. Kaya nga no, sa kinaiya sa emosyon, dili makahuna-huna. Why huna-huna ang atong pagbati? Mao na nga, kung mugamit ta nining atong gisgutang virtue love, dili, it's not what we use humanly, ang emotion, dili.
pagamiton ta sa emosyon. No? Kung maingon na kayaw, pagamiton sa emosyon, apan, okay, di man ng emosyon cannot think, o ang function sa emosyon is to respond, pagtubag. Kaya ang imong panumduman, ang imong pangisip, ang imong mentality, maoy magadominar, maoy mudumala. Okay? Ug kana mauna ang initiator. Ang function ba sa imong mentality is initiator. Ang imong pagbati, ang imong emosyon, responder. Nagkasabot ka? Akong balikon. Nga kanang imong mentality, imong pangunahuna, mauna ang initiator. Tandi ka na nato sa function sa bana o asawa. Okay? In the doctrine of right man, right woman, mao kaniyang punto. Nga ang function sa kanang right man, okay? Let's say, married couple sila. Ang function sa right man, the husband, is to initiate. He is the initiator. Okay? At the same time, he is the authority. Okay? Unya, ang asawa, ang function, papel sa asawa, is to respond. Pagtubag lang. Responder siya. Muna yung papel. So, atong ikumparar kining atong pagbati, ikumparar na sa mo'y right woman. To respond lang. Nga, kung imong abalihon na well, we are in trouble. Because wala naman masibo ka na sa design, divine design sa Diyos. Okay? Nakasabot ka ba? So I hope na sabtan mo ka na. Emotions, function is to respond, but thinking is, the initiator. The above kind of love nga itong gisgutan. Kina nga itong gisgutan nga virtue love. Dili kini lagi magamit sa tinawahanon, meaning emotion, but spiritually, thinking. Okay? Thinking. You see, emotion and thinking cannot go together. Dili mahimo. They cannot go together. It's either one or the other. Sabta ka na. Mao, nga if you use emotion, you are not thinking. Kasabot ka? Kung ang emosyon mo gamiton, huwag ka maguna-una. But if you use thinking, mental attitude, you are not using emotion. So, good na. Kasimple nga na explanation. And when we worship God, paminaw, sa diha nga kita magasimba sa Dios, we worship Him by our mental attitude, not by our emotion. Sabtag na. We do not worship God by our emotion. Na may ubang mga Kristohanon nga, lagi, mga Kristohanon nga, way pagtuon sa pulong sa Diyos, way mga kamatuoran sila. So, ang ilarag yung magamit, emosyon. Nga mga, sige sila simba diya, danang panghilak. Kaya sa man, pagbati naman gudang muhari nila. Nga kung makasulti pag ang Diyos nato mo nga man yung taong kang kasimba magkanako sa imong emosyon. Di man na mo hustong pagi. Nga kung pagi nga, you worship me through your thinking, your mental attitude man. Di ba? Sige na to, balik-balik na po din nga. The Christian life is a mental attitude life. Isil-sil na. It is a mental attitude life. See? So, diman na to na, when we worship God, we worship Him by our mental attitude, not by our emotion. Hinumdumi nga ang gugma is related to God. May kalabutan kini sa Dios. And since God is love, okay, kitang mga magtutuo can only love Him by His own way, not by our own human way. Sa protocol ni niya. Nakasabot ko wag unsay protocol? Paagi.
kanang protocol sa Dios hingpit, perfect, no compromise. Take it or leave it. Kaya mo na, di na mausab. Sa isulti sa Dios, I am the Lord God, I change not. So, ayaw usba. Ang design sa Dios, divine design is nga kitang mga magtotoo kinahanglang mahigugma sa Dios pinagi sa iyang paagi, dili sa atong tawhanong paagi. Kay gugma man lagi sa Dios, gugma man lagi ang Dios. So kung kita mahigugma niya, mugamit sa personal love for Him. O kita mahigugma sa isig katao, impersonal love for them. So I hope nasabtan mo na. Remember, unum dumi, what the Bible says, God can only be worshipped in spirit and in truth, not in emotion. He can only be worshipped in spirit and truth. Kung saan po pasabot in spirit? Through the God, the Holy Spirit. Pinagagi sa Diyos Espiritu Santo o sa doktrina. You see? Sa ato padiay, kung ang usa ka magtotoo, why doktrina? Ingnon na lang nato. Nga naman, waman siya doktrina. Waman lagi siya pagtuon sa pulong sa Diyos. Kung maghisgot ng bahin ni ini na mga Bible study, di man lang manumbaling. Kay wa man siya gana, way gugma, way tinguha, way kainit. Mauna nga mo yung siya, wako'y panahon. Okay? So mauna. Nga ang Diyos nagingon, if anybody who wants to worship me, he must worship me in spirit, the Holy Spirit, and in truth. Pulong sa Diyos. Na kung wag kay pulong niya na sa manimong pag-worship niya, you worship by emotion. Huwag ka nang pagiha tinawhanon, human way. Okay? Nga di madawat sa Diyos. Now, Romans 5:8. Romans 5:8. God demonstrates His love toward us in that while we were yet sinners, Christ died for us. Iyang gipadayag ang iyang gugma ngari kanato nga sa mga makasasala pa kita, si Kristo namatay alang kanato. Sabtag yun ng maong bersikulo. So ang 1 John 4:19 nagaingon, we love Him because He first loved us. Kay miuna man siya higugma nato, so ato siyang higugmaon. 1 John 4:19. Ayaw nakalimting mong bersikulo. Now, ato to sa 1 John 2:16. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life, is not of the Father, but is of the world. It belongs to the world. Anhira ni sa kalibutan kining unsa. Ang tanan nga niya sa kalibutan, giingon din sa 1 John 2:16, ang pangibog sa unod, pangibog sa mata, ang pagkamapahitas ons kinabuhi, the pride of life. Dili ni iyaha sa amahan, kundi iyaha sa kalibutan. Matandi na nimo. Well, verse 17, sunod niya ng bersikulo, and the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abideth forever. Okay? Nindot kaya ka na. Kay kining kalibutan, mahanaw ra, mulabay ra. Apil niya na kanang mga pangibog nga gihisgutan din apan unsa ang kalibutan ba mahanaw moapil ni mga pangibog apan siya nga nagatuman
sa kabubuton sa Dios will abide forever. Na, ikaw lamang ang kanang mulahutay. Ikaw ray maluwas. Okay? John 1:12. Popular naman po ning John 1:12. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Na natay katungod. Okay? Gihatagan kita niya og katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Bisan kanila nga nagatuo sa iyang ngalan. Na kanamo na ibuti pasabot. Rapport with God. Okay, balik tatong may tungod og rapport. Rapport with God must precede our rapport with our fellow men. Natural. Ang Dios gi unahon. Una pa ang atong isikataw. Hinumdumi nga atong gugma alang sa Dios vertikal pahingon sa itaas. Ang atong gugma sa atong isikataw tulid. Okay? Horizontal sa in English pa. So, love of God. Kung maghisgot ani ining love of God, gugma sa Dios. Wa ni maghisgot bahin og kanang pagbati. Wala. Ayaw na gyud na kalimti. This is not talking about emotion. It's a mental attitude. Okay? Niya sa atong panguna-una. Now, ato ra kong isingit gamay. I was talking to somebody, a fellow believer, nga ako siyang gipangutana. Unsa may parte sa atong lawas, ingon nga tao. Unsa may parte sa atong lawas. Gikas buhok nga to sa palapa. Unsa may parte tong lawas nga inikamatay nato na ay parte diha nga muray magpabilin nga dili malata, dili madugta. Unsa man parte sa atong lawas. Sige siya kuna-una. Unsa man na? Kamot? Dili. Tiil? Dili. Atong kanang hawak? Dili. Mamanggi siya katubag. So ako siya kitubag. Ang parte sa atong lawas nga dili madugta. Maura na'y magpabilin nga di madugta. Mao kining atong unsa? Skull. Okay? Kini unsay may binisayang skull. Kining atong O. Okay? Well, wa man ako matanaw sa diksionaryong Binisaya o English. Skull. Mo ni magpabilin nga di malugta. Ngano man. Ibaw ka ngano? Tungod kay. Paminaw. Naadiha ang atong kalag. That is the seat of our soul. Mao na. Mao nang kining atong O. Mao ni ang kanang inunta na adiha ipundo supposed to be ang pulong sa Dios nga maga tinir diha. Okay? Kay may nung danon kining oy. Naadiha ang atong kalag. Naadiha ang atong puloy-anan. Ang operational divine sphere. Naadiha ang plano sa Dios. Naadiha ang imong kalig-on, kabaskog. Okay? Mabitaw nga, kinahanglan imong gamiton, imong huna-huna. Think. Sinundong ka ba ni Napoleon Bonaparte? Unsa man tong iyang gidagan, as kadaghan iyang gidagan sa mga gubat. Okay? Battle of Austerlitz, daog. Nga naman, kano naman siya kadaog? Kay naguna-una siya. He was thinking and thinking. Okay.
kadto si Julius Caesar, Gaius Julius Caesar. Kapila to siya dunggaba? Mga 18 o 19. Gidunggab. Okay? Unya, bisan og niadto kadaghan nga gidunggab na siya, naguna-una pa siya mo ng ligon gyapon siya, wag gyapon ikan stand. Bisan pa nag-ungaw na siya sa kamatayon. Maura na, basta maghuna-huna ka. Narabay mga tao nga na ligon sila, willpower, di ba? Mga tao, I'm not talking about the believer, tao. Okay. Kaya naman na sa ilang kinaiya, nga willpower. Okay. So, di huna-huna, maubitaon sa kaminong danon kini nga itong huna-huna. Nga kining atong huna-huna, gikinahanglan ingon nga mga magto, kinahanglan nga anha gyud ihanok, ipundo, itapok ang mga pulong sa Dios. Mao man ang gimanduan ta sa Dios nga we have to renew our mind, renovate our mind. Pulihan kini mga tawhanon kalibutanong pangunahuna, ipundo, ihanok ang mga pulong sa Dios. Saturate our mind with the Word of God. Kaya mo ka na itong huna-huna ang paggamit sa itong paghuna-huna. Mo ni makapalig-on na to. So mo na. Ning sod naman nung tani, ning partiha, ato lang ning gisingit lagi nga. Nga nung ang ato mang skal mo'y kinadugay ang madugta. Tanan mga lata na, ang atong skal kay mao ka na ang deceit, mao ka na gibuta ang tuyo sa Dios nga na ang atong kalag. Okay? So, thinking, gikinahanglan. Love of God, mao ni atong gisgutan, mangoding love of God, wa ni maghisgot og emosyon, mental attitude kini. The love of God is part of God's integrity. Ang iyang pagka-masaligan. His integrity is composed of tulo niya kakinaiya. Perfect righteousness, perfect justice, o perfect love. Timan ini ha? Hingpit nga pagmatarong, hingpit nga gugma, o hingpit nga hustisya. Kining tulo mo ni nagakomprise, nagakompose sa iyang integrity. Now, ang pulong sa Diyos, nagamando ka na itong mga magtotoo, to love God with all our mind, with all our heart, with all our strength, and with all our soul. That's the first. Vertical ang kanang gugmaha. Vertical forgiveness. Diyan sa Mateo 6:14 naghisgot ra mag vertical forgiveness. Also sa Mark 11:25. So, ang una gyud nga mando sa Dios mao nga we should love God with all our mind, with all our heart. Tanan natong pangunahuna, tanan natong sa tibuok natong kasing-kasing, sa tibuok natong kusog, ug sa tibuok natong kalag. That's the first. Vertical love. Ang ikaduha, unsa man ang mando, ikaduha, to love your neighbor as yourself. Horizontal. Okay? Unya diya sa Episo 4:32 pod, naghisgot po diya og horizontal forgiveness. Okay? Now, kining maong mga mando can only be followed, timan nga kini matuman lamang and can be executed when we believers are inside sa atong operational divine atmosphere. Kung naata diha sa sud, fulfilling the protocol plan of God. In short, sa diha nga kita magatuman ni ining dynamic, unique spiritual life, kining dynamic spiritual life nato nga mga magtotoo, then we have to use
this divine love, atong gugma ngadto sa Dios. So when a believer says he loves God but hates his brother, he is a liar. Diba? Namakak siya. Naman na sa 1 John 4:20. By the way, kita mga magtotoo in this present dispensation. Unsa ning dispensation nga atong gipuy-an karon? This is the dispensation of the church, age of the church, at the same time age of unsa kanang equal privileges and equal opportunities, age of unsa apostasy. Mao ni mga ngan, mao ni mga kinaiya nining atong gipuy-an nga panahon, dispensation. So ang kitang mga magtotoo nining present dispensation gi manduan sa pulong sa Dios to study Bible doctrine through our right pastor teacher nga who is a spirit filled ug naa siya gasa sa pagtudlo, ingon nga pastor magtutudlo, pastor teacher. Si mando ni sa Dios nga gikinahanglan we are admonished by the Word of God to study Bible doctrine. Now, believers have to hear the teaching of the Word of God so he can believe it. Unsa man nimo pagtuo sa kabutang, mo nimo mailhi, wa nimo sabti, wa nimo makatuni. So mao na nga sa imong pagpaminaw, apil ning atong pag-Bible study through the YouTube. Apil na ni sa grasya sa Dios. Wa man ta mag-ingon nga kinira ang source. Kadaghan kung ikaw kinasing-kasing nangita gyud sa imong right pastor teacher, imo ra bang makaplagan? Okay? The right church for your right congregation. Giandam na sa Dios. Walang ka mangita tingali. See? Nagasunod lang puta sa pulong sa Dios diha sa Jeremias 29:13 unsa gisulti. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Mao na giingon diha sa Jeremiah 29:13. You will seek me and find me if you will search for me with all your heart. Imo makaplagan. Unya, may imong makaplagan na, then magpaubos ka sa iyang ministry, iyang teaching ministry, o kung imong na-discern nimo nga ikaw nakakaton o nagatubo pinagi niya na, then mao nang imong right congregation, right pastor teacher. Go ahead, continue in your spiritual momentum, kaya na ka na magatubo spiritually. Now, so maminaw ka sa iyang pagtudlo, you listen to his teaching, you hear the teaching of the Word of God, so you can believe what he is teaching. Magkakaton ka, makatuo ka na sa imong nagatunan, ug imong magamit sa imong adladong panginabuhi. Ang imong pagtuo maugmad, okay? Imong pagtuo sa Dios, pagtuo sa pulong sa Dios, maugmad. Naman sa Roma 10:17. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Okay? So, mao ka na ang pagpasabot kanimo nga gikinahanglan kining mga butanga. Kay kun wa kay pagtagad, wa tay mahimo nimo. You are a product of your decision. Okay? So, di man nga kita anay tulubangon sa Dios. Tulubangon. We are responsible for what we think and do. Ini nga itong kinabuhing espirituanon. Gisangkapan tas tanan nga itong gikinahanglan. God has not failed His provision. He has not failed His in keeping His word, keeping His promises. So, watay ka pangulipas, watay ka balibad.
Wa ko makakuan anak, wa ko kadungog, wa ko. You see, that is self-justification, di ba? Inumdum ka sa self-justification. You try to justify yourself. Naon sa man nimo pag kinabuhi ni nga atong gisgot ang dynamic spiritual life. Kung wa kay pag paubos sa imong kaugalingon sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Di man ni the only teacher of truth, the mentor of believers is God the Holy Spirit. Kaya kung wala siya, wala kay makatunan. Wala. So, we are going to give an account to ourselves, of ourselves to God, ang labing tinuod. Kita manubag ganito kaniya. Naman na sa Roma 14:12. Romans 14:12 says, so then every one of us shall give an account of himself to God. Manubag ta. So in other words, no one can escape from this responsibility. Walay makaiskapo. We are the only one. Di man ina. Kita ra ang manubag. We are the only one answerable, responsible, and accountable to God. Walain. Nobody can escape, nor run away, nor fool God sa iyang scrutinizing gaze and omniscience. Iyang pagkasayod sa tanan. Nga siya nasayod, perfectly knows and sees everything. Everyone and everything. Busa, watay ka pangulipas. Di nila una kita kuto, bukan tayo padayo ni ugma. Magampot ta. Ama na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong hatag og dugang na mong kamaturan o Diyos. Pinagi sa mong gitunan nining adlaw. Naot nga kini masilsil gayud namo, magamit namo sa mga adlawng panginabuhi aron amo giyong masinati kining dynamic spiritual life namo o Diyos. Paghimaya kanimo sa among pagbubuhat, ubani kami o Diyos, ilikay kami sa mga kabilinggan, mga kadautan, o imo kaming dadon pag-usap. Dining among Bible study through the YouTube under the Balbido Evangelistic Ministry. Salamat ning tanan o Diyos, ang ngalan ni Ginoong Jesucristo among manluwas. Amen.